Tuburan! Ako si Angel B. Perales, ang Festival Coordinator sa Cluster 7. Kinasangkasing na kong pasalamat kang Mayor Aljon Diamante o sa atong local government unit sa Municipality of Tuburan. O pasalamat sa nako sa atong tourism officers, sa atong mga choreographers o sa atong mga clustered barangays sa pagtabang o pagsuporta sa atong cluster. At tangi kami karong umaabot June 13, 2025. Ako si Arspin Heart Elebria, gikan sa hugpong sa mag-uumang mananayaw sa Kapihan. Iapil ko sa Tubod Festival para maghalad og pasundayag kang San Antonio de Padua. Sa akong pag-apil, daghan kog nakatunan sama sa disiplina sa kaugalingon ug panaghiusa sa akong mga higala. Sa akong pag-apil, daghan kog mga nakaila nga mura na pud nakog mga igsuon. Daghang salamat. Maayong adlaw kanatong tanan. Ako si Daphne Flores, ang choreographer sa hugpong sa mag-umang mananayaw sa Kapihan. Ania kami karon para ipasundayag ug ipasigarbo ang among sayaw sa tanang Tuburanon. Kami ang Contingent number 7, Lucky 7, Humanda. Ho! Kami ang hugpong sa mag-uumang mananayaw sa Kapihan. Viva San Antonio de Padua! Viva Tubod Festival! Hey!